starting line 26 meters wide, including doghouse. About 75 meters ang distance sa HOLESHOT. Kani nga spot ang magiging finish line, so bantitag gamay para makita ang itawag na mga teardrop. Okay. Soon to be opened, hopefully dili madugay, depende sa Department of Tourism kung maaprubahan na ni. So gikan sa bungtod ni gitawag diri ang teardrop. So gikan sa first approach nga na naog tuyok sa akasya saka abot pa na sa pikas niya all the way down. Di pa na sa ubos, manaog pa tagamay para kita ninyo ang turn. So mo na siya ang turn diha. Turn saka